Ngayong hapon sa tanan mga idol, so update para sa 5pm draw, result sa 2pm, 812 result. So atong gihatag partial combination gahapon, ligasan man mga idol no, 280. So asa man siya nga pattern ni subay mga idol, 887, result 9pm oh, so dara 788, 123, 812, 123, 218 kuha kayo mga idol. So ako ang pattern nga gisubayan ganina is ang 2pm 611. So sakto kung gihatag sa inyo ha no, nga dili na sa pattern guide mo subay ang result kay 899 ang ato ang guide sa 2pm and then gahapon gasubay sa pattern guide. So sakto akong giingon sa inyo ha, either 2pm or 9pm pattern ang subayan. So 9pm pattern mo gisubayan mga idol. So para sa 5pm 812 result sa 2pm mo isubayan mga idol no, mao ni makuha 812, 218, 182, 128. So mo na subay sa inyong kombinasyon para sa 5pm draw. So kana na mga idol akong napili nga kombinasyon para sa 5pm subay sa pattern result 812.